Mga pasahero nga muuli sa siligang probinsya o rehiyon, midagsa na sa mga pantalan sa Subo. Kapin sa 560,000 ka mga pasahero ang gilantawang musod ug mugawas agi sa mga pantalan sa Subo karong Christmas season hangtod na sa New Year. Atong sayran sa live report ni Fem Dumabo. Fem? Ses, matod sa pamunuan sa Cebu Port Authority nga sugod pala niya itong Biyernes o niadtong weekend ang dagsa sa mga pasahero sa nagkadiyang pantalan sa Subo. Kining pamilyang Cortez, pipila lang sa mga pasahero nga may hugop sa pantalan aron makapauli sa Ormoc City. Balikbayan si Juvie Cortez gikan sa Estados Unidos ug naningkamot nga makauli ning Pasko. Misuway sila og linya kagahapon sa ticketing office apan taas kayo ang linya maong nakadesisyon sila nga magpa-book online. Lisod, and tsaka po, before we went online, we went yesterday, din kahapon, ang haba ng pila. Parang 2 to 3 hours ang line sa labas, ang daming tao. Yes. So, mas advisable na online? Go online, yes. It's more convenient. Every Christmas? Every Christmas family to get together, yes. Until New Year na ba? Yes, until New Year na. Usa sa awhag ni Marinol Bulasa, spokesperson sa Cebu Port Authority, nga mas maayong mag-advance og book online. Inay nga mag-walk-in sa paglukat og ticket aron mas hapsay og makalikay sa kahasol. Gibuksan sa CPA ang oplan biyaheng ayos nitong December 20 hangtod na sa Enero 4 sa sunod tuig. Lakip niini ang malasakit help desks, medical responders o kapulisan nga gideploy sa mga pantalan alang sa daling pagtabang og pagresponde sa mga pasaherong nanginahanglad og tabang. Anao sa mga port police, mga security officers ug K9 units alang sa pagdetect sa explosives ug narcotics. Hugot nga seguridad usab ang gipatuman diha sa pag-screen sa mga musod sa terminal sa mga pantalan. Gilantawan nga posibleng mosubra pa itandi sa 560,000 passengers nga natala sa miaging tuig nga pasud og pagawas agi sa mga pantalan sa Subo. Ses, matod sa Cebu Port Authority nga mas gipangandaman pa nila ang doble ngadto na sa triple sa dagsa sa mga pasahero sa nagkadiyang pantalan sa Dakbayan kung sa Dakbayan og bisan na sa probinsya sa Subo. Human usab kapipila ka mga shipping lines ang nidugang og biyahe aron sa pag-cater sa daghan pang mga pasahero. Samtang pahinumdum kanunay sa CPA ngadto sa mga pasahero nga likayan nga makipag-deal sa mga scalpers. Ses? Dagang salamat, Fem Dumabo.